Kinsay magdahom nga kining halos wala pa natandog nga lasang ug bisag aha ka mulingi puro kahuyan na pa day nagpuyo nga nanginanglan sa tuntag sa tagsa kapag tagad. Siya si Samson Lambon, 59 years old, nagpuyo dire sa pinakatunga ug pinakatago nga lugar sa Kalasangan, dire sa Puro 4 Kalabugaw ing Basugong Bukidnon. Dire walay laing makita kundi kini mga dagkong kahoy ang mosugat nimo. Si Samson usa ka PWD, kini yang sitwasyon since birth inani na yang sitwasyon ang nakapait kay wala man lang siya kaugalingong pamilya para magatiman niya. Si Samson naginusara aning bukira diri siyang gamay na balay nga gihatag daw sa mga sundalo sa iya. Ang kinabuhi ni Samson ring dapita perting paita kay gasaligra sa ubang silingan para makakaon siya. Tungod sa iyang sitwasyon dili gid niya kaya maglakaw-lakaw og layo kay wala sadyay masakyan. Matud pa niya sa isa ka adlaw gabi ra siya mukaon para matipid niya ang gamay nga ginahatag sa iyang silingan sa iya. Ug napagani mga adlaw nga wala gid siya kaunon kay walay mohatag niya.